Verses to comfort you. Mga verses nga makahupay kanimo. Psalm 55 verse 22. Itugyan kang Yahweh ang imong mga kabalaka ug lig-unon kaniya. Dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. 1 Peter chapter 5 verse 6 to 7. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Isaiah chapter 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwason. Psalm 23 verse 3 to 4. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod ug alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa kangitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay naguban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal.